Mga kapuso, atong makauban karong buntaga ang labing unang female paddler sa Dragon Boat Team sa Cagayan de Oro City, si Chami Arbon. Ma'am Chami, mayong buntag og dayon sa ato mi GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mayong buntag mayong buntag sa tanan. Okay ra po diri. I am working from home tungod sa COVID-19 pandemic. Ma'am, pila nakakatuig nga paddler sa Dragon Boat Team og kinsa o unsa ang nag-inspire sa imo nga moapil niini nga sport? Nagsugod ko ani nga sport way back September 6, 2014 sa Liceo de Cagayan University. Nakakita ko og flyer gi-post dito sa usa sa hallway sa Liceo nga nanginahanglan sila og athletes for Dragon Boat. So wala nila gi-specify dito mababae or unsa ba kinahanglan nila, babae ba or lalaki lang ba. So na-curious ko kay bag-o man siya diri sa Cagayan de Oro, wala man ni sukad nakasuway ani. So pagkaugma nag-try out ko and natingala ko kay pag-adto nako ako ra usa ang babae pero bisan pa og ako ra usa nagpadayon gyapon ko. So mao nang history gid sa akong pagsugod ani nga sport. Ang ikaduha is CGY Oro Dragon. So after 4 years na ako sa Liceo, mo rin itong nagtukod ko og CGY Oro Dragons after 4 years. Ma'am, sa pagsulod nimo sa Dragon Boat, unsa ba ang imong struggles ug paunsa nimo ni na overcome? Ang pinaka-struggle gid nako pag suway nako aning Dragon Boat or pagsugod nako is ang paglangoy. Kay dili gid ko kabalo mo langoy sa una, dili ko mulutaw, dili ko confident nga mulangoy bisag sa swimming pool. Pero mauna akong una nga gi-race sa akong coach nga di ko kabalo mulangoy kay extreme water sport ni siya, so required nga kibaw ka mulangoy. So iya kong giingnan, iya kong gi-encourage nga ayaw kabala ka kay tanan man ma-improve, tanan matun-an. So along the way makatuon ra ka mulangoy. Ma'am, sagad makita no mga lalaki lang ang nag-aapil og Dragon Boat, pero ikaw ba wala ba ka nag-alangan nga mga lalaki imong makauban sa grupo? Sa pinakasugod, nag-alangan ko tungod kay nakahuna-huna na ko daan nga dili gid pareho ang kabug-aton sa training, both land o water training, tungod kay lahi ang kusog sa lalaki, lahi ang kusog sa babae. Pero giistorya ko sa akong coach sa una nga dili ko mabalaka kay lagi tanan pwede matun-an, tanan pwede ma-improve. So sa kada adlaw nga bugsay, kada adlaw nga training sayo sa buntag, alas 5 sa buntag, nakuha ra nako og wala ra pug ko na ulahi sa kung unsa mo perform ang mga lalaki sa una. Ma'am, sa Dragon Boat, unsa ba ang strategies o unsa sab nga strength sa lawas ang gikinahanglan para mauna ang grupo sa lumba? Kung sa Dragon Boat, kung sa karera na o kung kamulong training, kinahanglan gyud ang strength sa upper body, sa core, sa arms o sa legs. Kay dili man ingon nga kay bugsay lang ang upper body lang ang kinahanglan or ang arms lang kinahanglan kusgan, dili kinahanglan makamusipa sulod sa bangka. So whole body gyud ang kinahanglan nga kusgan. So kung sa karera, ang technique gyud is kinahanglan dungan, synchronized. Kay ang Dragon Boat is a synchronized movement sa tanan paddlers sulod sa usa ka bangka. So baliwala ang inyuhang kusog, baliwala ang kung unsay gi-training ninyo kung dili mo magdungan sa karera. So kinahanglan focus mo sa inyuhang bangka o kinahanglan nga makapaminaw sa command sa drummer o sa steersman sa timon. Ma'am, unsa nga race ang makonsider nimo nga best experience nimo sa pag-apil-apil og Dragon Boat race? Sa pila ka tuig nako sa Dragon Boat, ang the best na karera or race nga akong naapilan is with my own team, CGY Oro Dragons. Mao ni siya ang gitawag nga Iskandar Puteri International Dragon Boat Festival dito sa Johor, Bahru, Malaysia. Nagdula mi last year, May 2019, and nakadaog mi og gold and silver medals. Maunang grabe siya ka memorable para sa ako o para sa amo atanan because dito na amo nasukod ang among relationship as friends,
as family, as a team. Ma'am, unsa nga satisfaction imong mabati sa imong kaugalingon every time na amoy practice o naay apilan nga competition ang inyuhang grupo? Overwhelming kayo ang feeling no nga kanang basta mahuman ng practice or kamulong karera or paghuman sa karera, pero sa tinuod lang di gyud masukod ang satisfaction nga among makuha bisan pa og unsa kasakit among lawas, bisan pag unsa na mi kakapoy, mubangon gihapon mi inig kaugma sayo sa buntag para mo tunga sa training. Adlaw gid na walay miss nga isa ka adlaw. Ma'am, paunsa nakatabang ang imong pag-apil sa Dragon Boat sa imong health ug sa imong kinabuhi as a whole? Dako gid tabang ang Dragon Boat gid actually sa ako personally, because sa una nga gasugod pa ko, nga gapaddle pa ko, gadula pa gid ko, dako kayo siya tabang labi na sa workout o sa karera mismo, kay I was diagnosed with diabetes type 1 when I was 17 years old. So nakatabang siya sa ako i-manage akong blood sugar, kay everyday good ang workout, everyday ang training, panington ka, ma-burn imong fats, and also napaka-cardio nga exercise. Daghang kayong salamat, Ma'am Chami, sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV nga ma-share ang imong istorya isip paddler sa Dragon Boat Team. Salamat po sa inyong tanan. Kini ang At Home with GMA Regional TV.